Maria, inahan sa Diyos, ehemplo sa pagtuo. Imong o sa Ginoo, nagdala kaluwasan sa mundo. Uban ni Jose ug sa batang Jesus sa pasungan, daygo ng Diyos, awitan ng iyang balaang ngalan. Ang mga magbalantay nagdali sa pagbisita, nakita ang bata, gipakailap ang balita. Apan si Maria kining tanan niyang gitipigan, gipamalandong sa kasing-kasing ang plano sa gamhanan. Bisan karaan na ang panahon, niyang kabilin nagpabilin, matinuorong pagsunod sa Diyos. Siya nagpaubos sa matag higayon, kabubuton sa Diyos iyang gidawat. Mahimong ehemplo doon ta kita sa gugmang walay paglubad. Hey! Hey! Diyos, ehemplo sa pagtuo. Imong o sa Ginoo, nagdala kaluwasan sa mundo. Uban ni Jose ug sa batang Jesus sa pasungan, daygon ng Diyos, awitan ng iyang balaang ngalan. Ang mga magbalantay nagdali sa pagbisita, nakita ang bata, gipakailap ang balita. Apan si Maria kining tanan iyang gitipigan, gipamalandong sa kasing-kasing ang plano sa gamhanan.